Usa mo to ako nadunggang istorya. Nga giliba ko nimo. Ko bro, sakitan ko bro. Giliba ko nimo. Di man na suod ko ta kay amigo. Sa may libak ba, oy? Nag-istorya ko si paring Sitoy nga ako kuno gisaway ko nimo maayo. Usa mo tar saway? Usa ba sawaya ba, oy? Nag-ingon kuno ka nga ako kunong naong murag naong sa binuhi akong unggoy. Usa ka tinuod na? No, Grabe ka ha? muto. Naos. Uy, grabe mo to, magpag-istorya mga indaw na itaon. Bro, uy, wa mo ko istorya anagot, ba't kapataka na po to siya po? Suod kitang amigo bro. Pero dili ko gusto nga inanaon ko nimo. Ibakon ko nimo nga wa ko si suko jud ko. Napareha to siya, dili kay pag-istorya. Bro, wa ko maingon na bro, oy. Wa ko maingon nga kapareha sa imo binangaong boy. Wa ko maingon na oy. Ora ka maingon. Sa to baka ko siya. Unsa may imong giingon ko no? Wala mo gud suod kita bro, ina maginana ko sa imo ha. Unsa man ang istorya day? Unsa man ang istorya day? Dili mo gud na mao akong istorya nga kana imuhang naong kana parehas mo binuhing kana binuhing nga unggoy. Sa akong istorya niya, ang binuhi nimo nga unggoy kapareha nimo naong. Ora na ko ingon ako sa iya hagod. Dili mo gud na. Unsa naman to? Siya ba kapataka sa istorya? Sa akong giingon, ang binuhi nimo nga unggoy pareha nimo naong. Pero wa ko maingon nga ikaw. Wa ko maingon na. Unsa man kuno be? Dili. Sa akong giingon siya ba nga ang imuha ang unggoy mo'y kapareha nimo naong. Pero ako maingon nga ikaw mismo kapareha mo naong sa unggoy nimo binuhi nimo. Dili mo guna mao bro. Agato sila ba may kay mo ka na puno-punog istorya ba? Ha? Nanaot rito parang Sitoy des. Ay, buwan. siyempre mate kinang manaot ta siya na unsa naman itong. Murang kagkaron pas mga tao karon nga inana mo ginapermiyot. Kung boto ng istorya mo ari ko si Muha kay gusto kong mo maklaro gid ba? Kay di ko gustong maguba ang atong pagka-amigo hay. So karon nakasabot ka di ba? Oh. Wala ako mo istorya kinana boy na unsa naman itong. Matik ka sa to. Oy buong. Ginawagod. Ang unggoy na kung ora na kog naong di ay. Ay basta nakasabot ka. Ha? No. Ay di ka maginom pa diba? Maginom ta diri. Ikaw ay patutuon ng mga chismis-chismis yan. Unsa na ba tao ka? Uy, murang kagkaroon pa, uy. Tagay ko biki. Mutuo mo na ikaw nila, uy. Paayo na. Daot. Nakiklaro ko nimo. Ay, ikaw. Ilom sa minom sa ko. Sige na. Diba? Lingkod sa lingkod. Lingkod, diba? Gamay-gamay mo natuba nimo, bro. Maulay gani. Maulay ganito. Oh, last shot na lang. Ikaw ron sa usa na ginom-inom man na nya. Oh, lagi pero sa akong problema po, wa jud po kuy kana kwarta ikaw nakidya. Wa, uy, sa may kwartahon ako nga. Pingis pa taan last shot na lang. Ya. Palit ito kay Wala lagi tay kwarta lagi ikaw basig na kay mga paagi sa niya. pagkasyat ako ha, pingis ko ani. Oh, sige, ako bahala. Ha? Ako bahala. Sure ba? Okay. Sige. Mapun ang ginaron. Bahala. Ah, tahu netong pedong diri. Di ba? Dua ka tao. Saan pa mo? Ako bahala. Basta sabay-sabay na ko ha. Ha? Sabay na akong diskarte ha. Ay, makinom ka tagtuba na. Inom lagi. Ako bahala. Oh, sige sabay Sige. ka. Bahala ako, bahala. Hoy, dong. Ay, Dili sa diri. hi. Sa mga namay kuan. Tama. Ngisi-ngisi man ka, wala man kag maing tao. Kasi kakatawa niya. Bago na sigar kami diri. Namoy kuan dadong. Paminaw mo ha? Namoy 120, ano may tuba lagi na mo dong. Ano lagi? Bago na ko ni bayad sa iya 120 ya. Ako ni bayad ko sa 500. 500? Oh, pagtarong mo, bunuog ko na ba? Oh, nagkaseryoso ra may istorya diri ha? Ay, sige, Ayaw dili 500. Okay, kwarta man. Eh, paano tuba? Di ako itong ibayad si Muha. Magtutuod na pod. Kamu? Ilakan niya. Sama kay pasig. Sobra na. Lisod. Lingkod kaya. Hoy dong. Kamu pagtarong. Mag-uyab mo. Mag-asawa. Magsuon? Hindi, nakita na ko sa skilin dyan. Wapo man, Jud. Gwapo?
Nipis kining naong, gwapo ka na. Nagwapo ba? Kina! Gwapo na! Sus! Noo ko! Ang amon mangayo lang 120 pero sa galon tuba ba kay wala may 120. ginom mo. Wala gini kwarta. Ako tang gibayad asa ito si 220 dai ako gibayad si Muha. Okay, di man gyud mo mahatag. Og dili mo mahatag. Paminaw mo. Ha, di mo mahatag. Nakoy para dili mausik inyong kwarta mo semua. Sugal ta, sugal. Ha? Ha? Sugal. Sugal. Kana ako mo sukol ko Sugal. anaya. Oo. Ayaw. Sukol makuha naman sa sukol. mo. Asa ba sure ka na? Sure ka na? Sige, lagi. Bala. Lagi na. Sure ka ka? Kana. Sali ko ni mo. Salig lagi. Sugal mo. Sugal. Tigwarta mo. Kay. Na sugal ta ha. Paminaw mo. Kabalo ko na mo'y kwarta pero gahe lang gid mo muhatag. Report mo. Klaro. Na ako'y duwa nga sakto kayo. Na kayo 100 ha. Pagaw sa 100. Wala mo sa ato yung 100. Wala li 100. Wow! Wadiri. Wala ba ses klaro kay. Ay! Nagit. Nakalagi dito. Bueno. Wala ha? Hikap lagi. Imo ha? Ngikop bas. Imong bulsa nas dukan nimo ha. 100. No. Kani imong 100. Ha, klaro kay ha? 100 ha? 100. Oo, 100. Paminaw. Che. Kani imong 100, Yes. ako ning magikon. Magikon niya. Magic girl. Magikon niya. Ang tuod malibay ato iya. Salig lang. Kani imong 100, himuon ko ning piso. Yung 100 mo piso. Ayaw no. Himuon ko ning taro. Tarong ya oy. Pero na kondisyon. Hindi condition. Unsa man sana iya? Na kondisyon. Unsa man sa kondisyon na yabi? Og dili nako mahimog basig dili mo makatuo ba nga magikiro ko. Og dili gay nako mahimog piso. Pildi mi. Oh, syempre. Libre naman. libre ka na Libre mo, naman. 100 din among gihatag niya. Kami pa yung kuan. So ikaw mo muhatag og sa gatos na kung di na matuoy muhang 100 mo piso. Dili. Wala man tay kwarta. Awate kwarta. Ang kuan ikaw kay dajing man ko ah. Librehon ka. Librehon ka na mo. Librehon ka na mo. Oh, na kay matik na. Mo naman ginahanap ko. Libre ka. Way bayad. Bayad. Ako basta Pero- masayop siya. Og mahimo na ko ning piso, Oh. Amo ani. bayad ka 100. Matik na. Dili, bayad mo sa 100. Siyempre napil ni mami sa imong magic. Oh. Himo ko ning piso. Ay pag sure din ba sa mo. Ano man? Sure ka. Sure ka. Sure lagi ni ay kabala ka. Kay basi makalibre mo sila sa tuwa no. Ay sus, di lagi. Ako bahala. Sure kita, kakwarta ta. Dulu. Kisa pudak. Nakay balok kasi mong buhaton ha. Sige, kato ba? Sige. Oh, yan ha. Okay. Oh, yan ha. Katulo. Tumatik may mo ni piso. Ha? Ano ha? Okay. 1, 2, Ay, mga cute kayo. 3. Oh. Asam to man. Ano to man? Hala. Ay niya mo ni magic dia. Piso. Yun sa man to niya oy. Awa, tanawa. Piso. Piso. Kita bitomi. Tanawa ninyo. O, 100 nyo. Nahimog piso. Magic bro. 100. 100. 100. Piso. Bayad 100. Bay 100. Hala grabe makabayad Hala, ka grabe. 100. Oh. Diba? Magic bro. Magic. Yun sa man. Magic. Mayuhan. Oh. Usa pa. Sama, usa pa. Tay mo ulit. Adi na may ay wala may kwarta Isa gid ya. pa? La 200 naman to yung gihatag sa kuha ganiha. Ah, tama ba? Ulit ako dito. Magbati ka tayo. Ayo, kami. May kwarta ya oy. Ikaw ni sa wala may kwarta. Yagi ko mga kwarta mo. Sabi nila, oy. Oy. Magic sa taoy. Mayuhan mo bro. Pag nagtubaran mo. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and a North Face off her back.